Kaya tayo kung ano ba? Kumusta? Ulang ganyan si CEO dito eh. Piso raman eh. Ano lang ba? Siya may mapalit anong piso yung taon doon eh. Ang may tiron tag 5 na gani. Ay, basta po mo din. Ikaw pa yung mayo, ikaw pa yung suko. O sige, salamat ha. Sunod muli, hatag ikagli mo siya sa apod. What? Ay! Hatag piso, palit ng piso ko. Sigarilyo rin tag 5 na gani. Sabi ko ba kay Iana ni Direk. Ayay na yung negro ay. Dako siguro nag-ihatag ng negro na. Matanon ra ba? Ay! Ito, lumos lang ba yung piso lang? 5 bron, naka 20 ha? Ilan na? 20. Aw ka na. Salamat ha? Saan anong negro ka? Aparinit. Aparnet, half negre. Salamat ha? Una lang ko mo. Ulit-ulit 1, 20. Sige, sige. Dako ang hatag si negro eh. 20 mo yun. Sakto gini pala upat ka steak na. Kasi na sinahan pero mapuna atong kwarta. Ay! Kaning tawhanay mga ayo kong sigarilyo ani kay adik kay gaw. Oh! Ay! Kung ayo ang sigarilyo kay. Brad! Sigarilyo kay. Sigar-sigarilyo ka, lumboy ram gini ako. Ay! Wala lang, Brad. Eh, matinin na lang ba? Kuha pa gini sa iring? Sa iro na ba? Naku isa diri. Pero para sa kuha ra pud ni. Ako mamayan ni, palit mo ka nag-20 be. Ano mo sa usa? Sino ka? Nag-20. O kana pa noon magkakwarta ko. Punta. Oh, na electric Pagpulos diri. ko ang buwang. Ay! Ay sa kita. Napakipis na dere. Mutana ka, Bronson eh. Adihala na nimo. Mutana ka, para palit tayo may dagong. Tuslok mata. Ay! Sige na. Balik ko 20. Paalam siya. Kung anong ganyan, boss no? Dah, bro, dag sinsiyo diri ni. Aw, wa kay sinsiyo, tibuok lang. Ay! Bro, di porta diri. Masuk dag pitaka ge. Ang mong karon ge. Gikas ra kaagya mo. Sana all. Ano na problema dong? Aw na. Jigtas na po. What's up mga Kalong Boys? Shoutout kay Sarapay Vlog TV, Buhay Mandragat, EP Sampaga, Mr. Nectar Mix TV, at Pulimar 69, si Duhanon Vibes, Romulos TV, Jonathan Ronan, RPH, Sujay, Nobo Vlog Official, Tito Jack Official, BGN Mix Vlog, Idol. Special shoutout, Tita Bats, and Jolmians Official Mix Vlog. Shout out sa akong family, then shout out sa Remote Sison, kay Ma'am Gypsy Rose, then shout out sa mga jumper, Bano Brothers, kang Sir Ronel Pacamio, Renix, then shout out sa Roy Payne sa RC Burger, sa ay kupa tubigan, sa Jason. Shout out sa pamilya Ray. Here's a go. Thank you. Shout out ko sa akong pamilya, sa pamilya sa Bilyasan, shout out sa Bilyasan sa pamilya sa inyo dron. Ora. Thank you guys.